City Mayor Dinis Cagayan de Oro, niya din sa studio si Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno. Good morning, Mayor. Ay, Romy, good morning. Ditas, Good morning, Mayor. Tanan yung mga kauban din sa DXIM, Radio Pilipinas. May buntag, and of course, atong mga kaigsunan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, may buntag kaninyo, and the rest of Northern Mindanao, Misamis Oriental, Camiguin, Bukidnon, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, may buntag sa diha, and of course, Caraga and Zamboanga Peninsula, Tibok Kalibutan, may buntag. Mayor, unahon ko lang tong may tungod sa kang traffic enforcer Mark Langam. Okay. Kay lagi no, luoy po kayong kahimtang niya ang latest karon ang iyang amahan sa sobrang kasubo sa gidangatan siya anak siya gud mismo giatake. Unsay update ni Mayor? Well, kuan man kana under investigation sa police and nailang mga leads, but I would not be at liberty to disclose kana mga leads kay ma-preempt niya ang ilang investigation. But mismo si Colonel Kakal na istorya nako, Colonel Burlagdatan, ang atong RTA head, used to be a police officer. So, kabalo sa siya who to contact and unsay mga protocols diha. Now, I understand na organized na ang SITG. It's a task group. That's at the police level. And then, nagangyo punta sa NBI and sa CIDG to reinforce our investigation team, ang police. And hopefully, with the help of other agencies, ma-accelerate ang pag-solve niya ng problema. Kung manitabo ka to kang Mark, Mayor, dagan ang nanggawas lugar ng mga suggestion nga unta kini mga law enforcers, mga traffic law enforcers, hatagan og armas. Lagi, pero doon na say uban nga supak sab sila niini, sir. Lagi, kuan man na, lisod man nga mo react kita impulsively, no? I have talked to, by the way, Colonel Burlagdatan yesterday, Monday, uban ni Teddy Sabugaa and then Oliver Ihipto, and ang istoryahan tong incident, kanang call nga armahan sila, naamantay gun laws, Romy, no? And ang RTA is dili kana sila part sa police force. Dili part sa police force, no? Pwede man, pero you'll have to analyze it very carefully. Kay delikado man sad kung armado, magkalalis and all that, daghan ka ano. So we'll take that up very, very carefully. And ang importante is may ako instruction kang Colonel Burlagdatan, training sa mga RTA. You'll remember nga Colonel Burlagdatan joined RTA only in January. So wala pa gani mahuman ang duha niya kabuan, no? So he's still adjusting. And although in spite of the short period of time since he assumed office, nakita na to na yung mga improvements sa RTA, no? And naapakining dili man sa traffic lang ang trabaho na sa RTA, appeal po sila aning road clearing. And ang traffic is by itself very ingonta, di man controversial, pero walay ganahan nga badlungon sa traffic official. Walay ganahan nga dakpon sa traffic official. So kung gina lugar kanang nga trabaho invites kung lugar kanang a counter reaction, no? That's a given. Samot pa sa road clearing. Okay?
ang road clearing is not easy. Sayon ra kayo na i-analyze nga kung ka na national road ka na, so tangtangon, etc. Sayon ra kayo na isulti. Pero sa pag-implementar niya napaka komplikado kayo, no. Unta masabtan ni sa katawhan daghan mga butang sayon ra kayo isulti, sayon ra kayo labi na og i-analyze, magkomentaryo, sayon ra kayo, pero buhaton dili sayon, lisod kayo, daghan komplikasyon, no. Mo gyapon na sa kanang kogon, kanang mga merkado, siyempre mga daghan mangitag pamaagi nga makabaligya bisan pag bikil lugar supak sa regulasyon, etc. No? So munang ang kwan ako is ang RTA daghan akong kani una akong simple raman akong instruction kang Colonel Burlagdatan to reinvent the RTA. Dili armasan, no. You don't make the RTA effective simply by arming them. You might even be creating another monster, no. But to reinvent the RTA, no. And what do I mean by that? Inang siya we have to provide number one atimanon ang ilang status. Na pa yung RTA nga JO, no. Atimanon gyud, we have to be very very focused dias pagatiman sa RTA. Number two, screening. Dili inang ko siya likay na ta ng mga political accommodations. Lugar ibalo ka naman ang gobyerno daghang kay rekomendasyon sa anak, rekomendasyon sa igagaw, rekomendasyon sa paryente, na siyempre mga opisyalis City Hall labi na mga politiko di magina mo balibad, no. Munang ako mismo dili ko rekomendar, dili ko na style mo rekomendar dito sa department head. Ang ako gani is na mo apply sa ako, inon ako pangayo sa endorsement sa department head. The department head has to decide, has to recommend. Dili ako. Kay that's not the proper way of doing it. Now, sa ganung promotion, I will never tell my department heads nga i-promote ka na kay Mayo, o i-promote ka na kay Daghan Parinti, o i-promote ka na kay anak sa kapitan o igagaw sa kapitan. I have never done that, and I will never do that. Ang idea is imong i-professionalize. Na muna akong kung ni Colonel Burlagdatan, you have to be siguraduha gyud diha sa RTA nga ang screening, sunod conditioning, physical conditioning, mental conditioning, ilang training. Do they mga situational trainings, no? Dili ang naandan manggod sulod sa RTA na employment lang. Mo kana rom employment lang na nahitabo na to kang kabingas na kato bahin siyempre na reaksyon dito sa merkado na nawadan og panginabuhian, etc. Sunod karon na ang Langam, no. Na akong tanaw sad nga timing sad nga naanay bagong head, ginan ako si Colonel Burlagdatan. That's why I hired you. That's why I invited you. He did not apply. I asked Colonel Dampal, tagay ako og palihog recommend somebody nga retired policeman na bata-bata pa. Kay ang akong gatanawon diha is ayuhon ako ang enforcement. No? So anugon lang, but I hope nga lesson can be learned from this. Ikuan gyud atong yung i-professionalize, atong
and the term I used ang Colonel Borlagdatan is reinvent the RTA. Don't make it just like the RTA that we used to know. Don't make it just like the RTA that we had been very much familiar with. Atiman sa traffic, mandakop, na ay kinahanglan na ay personality. Sunod ikaduha or ikatulo, no? We should work closely with the police. Work closely with the police. And yun ang kusadya. That's why I wanted a former police officer to head the RTA, because I want a closer relationship between the RTA and the police, aware of the limitations of the RTA. Nang kinahanglan na kay police para kay ang policeman lugar magtaan sa tao. Muna ang kulang lugar gusto ko is how do you transform the personality of the RTA regardless of who he or she is. Di lugar dali-dalion lang og sipa o laparo sa dia posilon kay mataha ang tao. He or she is viewed as somebody who has the authority. Lugar I want a deeper transformation. And of course dagan pang mga mobility, kinahanglan nilang mobility. And then bisan gani uniforme dugay na ko sulti sa ilang pagkuan kamo og uniforme nga kanabang maila sa tao ba nga RTA respected, no? Respected. Pareho na atong disaster. Kana atong disaster kita na sa tao na ay respect, na ay kuan ba nga niya na atong disaster risk reduction. Na ay kuan ba na ay kredibilidad, no? Unang inang ko sa Colonel Borlagdatan atong buhaton sa RTA ang atong nahimo sa disaster risk reduction team. It's going to be an institutional change, and that is what I want to happen. Thank you, sir. Follow up lang, Mayor. Yeah. Mayor, kada ba mag-road clearing ang atong mga RTA? Dili ba nga? Sa tawagan na? Let me clarify that. It's not the job of the RTA alone. Oo, naabay mga pulis? Composite ka na. Ay, see mo na akong question. Oo. So, ang RTA, kay sila man ang familia. Oo. And sila man ang na-assign diya, naasad sila, and to help. To help. But it's not just the RTA or any single team. It's a composite team. So naagay mga police, Mayor, nagauban gyud sa ila. Katulang naitabo ato nagmerienda man siguro tong the whole team. Duha sila ni Langam ning adto sa pikas nga side of the road. Ngita siguro tubig kuno nagbaklay lang sila. Pero ang the bulk of the team to as sabal nga side, no, nagkaon. So dili na RTA team composite team. Composite team. And Mayor, atong nasayran na ay reward money nga makahatag og info. Is this from the city mismo? Yes. Ang ako lugar is kinahanglan ma-solve kini ditas kay lugar to give justice to Langam and to his family. And anugon bata pa kayo, sunod akong nahibaan very conscientious na empleyado, tarong empleyado, walay padrino kini ng politiko, walay padrino kay ako ibaan man ako diya mga empleyado kinsay mga padrino, ilan ako anak ako mo nang kanan. Pero kini sila nga nag-apply on his own, na-interview on his own, gidawat on his own, on his own merit.
on his own merit. So how much, Mayor, ang gihatag nga rewards for any information? 500,000 ang atong set aside. Now, I understand ang City Council sa to na mura gusto nila dugangan. Lagi butagan siguro ilang kwarta. Pero kung nga na pakitaan na ito pagi. And tanan, Mayor, nga mga sa burial expenses inana i-shoulder ni siya sa city. Everything. I gave instruction kang Colonel Burlagdatan the night of the killing. Number one, siya mismo ang sulti sa pamilya. Number two, at timanon ang tanan, lungon, funeral services, etc. And I think the family decided nga dito sa Malasag ang wake na okay lang, basta ato yung tabangan. Thank you, Mayor. Sa panahon karon, Mayor, nga di na tumatagan, kalit lang doon na may tabo nga crime. So, kinahanglan siguro atong i-oblige ang atong mga barangay nga magbutang sila sa ilang tagsa-tagsa ka mga CCTV makatabang kini sa pagsulbad sa crime, sir? Well, kuan ka na may mga initiatives ang mga barangays niya na, and ang kuan lang is ang area, di magidi mo makover ang tanan, every square inch of your barangay. I think all the barangays have CCTVs already, pero di mo makover ang tanang square inches of your barangay. So, kuan lang, they're aware of that. Ang importante lang sad is kanang barangay tanod, no? Usapod na sa akong kuhan ni Colonel Burlagdatan ang pag-mobilize sa barangay tanod na you'll recall nga 2 years ago we launched the Barangay Tanod Development Committee, and naaman ganit ay monthly honorarium nga 500 pesos para sa Barangay Tanod, no? Lumutong akong kuan sa ilang Teddy, I asked the question, okay ba ang lakaw sa atong Barangay Tanod Development Committee, or basig ningas kugon lang, may lang ta pagsugod, pero pag-sustiner problema, unang usasa na sa akong mga putana. Mayor, may tungod sa African swine fever nga issue, nag-ingon ka nga posibleng mahimo ang Cagayan de Oro isip main entry o exit point sa African swine fever free highway. Kuhaan ka na siya details, no? You have to look at the entire situation. Dili ini, you cannot look at it in an isolated way, no? You have the entire island of Mindanao, and then nagsugod ang ASF dito sa Bulacan, Pampanga, and then Langkat, and then paingon na sa other parts of the country. Now, including Davao Occidental. And then, doon na sa ito'y balita nga na ay konsad ASF sa Kalinan, Davao. Now, talking about kanang infected area, na ay protocol niya na, no? 1710 na tawag. Lugar na ay radios nga kaling ang requirement, so bayran sa gobyerno ang patay nga baboy, no? Naasay lockdown, etc. So the idea is para dili mo langkat. However, it's not as if nga mulangkat ang ASF tungod lang sa takod-takod. Na ay mga ASF cases nga nahitabo tungod sa takod gyapon, pero dili tungod sa infection lugar sa unsa, pero diya sa lamaw kanang bahog sa baboy, no? Labi na kanang mga
kuan na yung mga foreign vessels or vessels gikan sa ubang parte sa nasod na may kanang kuan mga enterprising mangitag lamaw bisan ganis mga restaurants no kay kini manggod ang kananing ASF bisan patay nga baboy, bisan marinated na nga baboy, bisan og cook na nga baboy, pwede gyapon makatakod na. Pwede gyapon makatakod. Up to bisan gani kanang dilata. Pwede na makatakod, no? So it's not as if nga ang pagtakod sa ASF is tungod lang sa naibaboy nga nakaabot. No, bisan patay nga karne na, bisan marinated na, bisan chorizo na, pwede gyapon na mahitabo. No? Muna nga ang atong kanang gitawag nga screening is quite stringent. Although nakasabot sad ko, and I hope we all understand, it's not as if nga imong ma-screen ang tanan nimong teritoryo 24/7. No. Roger, I would be lying to you if I tell you nga walay infected nga karne nga makasulod sa Cagayan de Oro. That would be kanang pasalig is a lie. Di ina lisod kay na pero ang importante lang is pag tinabangay ta para the chances nga di makasulod are improved, no? Now, so dili lang na, what I'm saying is dili lang na ingon nga naara sa movement sa baboy or karne ang problema, appeal pod ang movement sa finished products. And kanang finished products, ang uban na sa grocery, na sa sari-sari store, no? So di na ginalan og moagi pag highway. Now una nga grabe kayo ang screening nato diha, and pila man in town ang atong veterinary office. They cannot go to every sari-sari store in the city. They cannot go to every restaurant in the city. They cannot go to every household in the city. Mga importante kayong information dissemination. Kining COVID-19, ASF, sabi mo, in other countries, grabe na, US, kay grabe naman ang sitwasyon sa China, grabe ang sitwasyon sa Italy, South Korea. Grabe ang sitwasyon sa South Korea. Now, and sa US, ning saka na po, no? Although low pagyapon. Pero I hope we have observed how the other countries are doing. Na importante kayo ang information dissemination. So, I hope ang Radyo Pilipinas, being a government radio broadcasting system, kuan gyud saturate gid mo ang tao. Informasyon bahin sa unsay angay buhaton, unsay angay likayan, unsay angay bantayan, both sa COVID o sa ASF, no? Una nga, kini karon sa iyong pangutana, dunay konferensya sa Malacanang last week, which the President called, and we did not know exactly what the meeting was all about, pero once we got there, we observed nga na ay mga swine growers, mga players sa swine industry, sa hog industry, and then naapoy mga government officials, local officials, na mga gobernador, mga mayor, and then naasay mga congressmen, naapoy ubang opisyalis, no? But I think it was by invitation, and nasa mga veterinarians,
I think some officials sent their veterinarians on their behalf, no? Pero ako, yatugi ko kaya I wanted to know exactly unsa to. But anyway, kini magong sitwasyon sa ESF sa tibuok nasod na ay areas nga infected, na ay areas nga appeal sa lockdown, kay duol na sila kayo sa areas nga infected, na yung mga areas nga under surveillance, kay duol-duol sila sa areas that are infected, and then nasa areas that are free, kanang green area, na color coding ana ang Department of Agriculture. And I strongly suggest kay I'm sure ang inyong Manila office na ikopya na you get a copy kay naadya nimo makita ang mga areas nga infected katong color coding. So you picture Mindanao. Mindanao is all of it is green, so walay infection except only Davao Occidental and then part of Davao City. So naada yoy itong ubang kolor, itong surveillance, itong lockdown. So katong meeting was actually for the purpose of explaining kay kini man good ang early in the when the ASF issue came about dito sa Bulacan. Na naman din to'y advisory. Mga LGUs were requested to order a ban to prohibit the entry of certain pork products coming from ASF infected territories. Territories here would mean LGUs and countries. Okay? So, motong daghan ang nagsunod yan, issue executive order banning the entry of pork products of various forms coming from areas, territories which had been infected with ASF. So, ang tuyo ra niya na is iban nimo katong infected ra, pero katong dili infected walay ban. Kay siyempre kuan masad ni lugar ato sa tanawon ang atong ekonomiya. Dili man sad intensyon sa gobyerno nga patyon ang pork industry, no? Eh siyempre unya og maapektuhan ang pork industry, daghan masadayon maapektuhan niya na ilang mga trabahante, ilang mga suki, daghan kayo, including the so-called peripheral businesses. So dili po katarunganon nga ang buhaton sa gobyerno is tungod sa anang ASF nga imo na lang dayong patyon ang pork industry or stricto ka lang sad kayo na wala na imong ipasulod ng mga pork products from other areas. When the fact is nga sa Mindanao, tibuok Mindanao is green man, free. Kato naman Davao Occidental o some parts of Davao nga dili pwede. So, moro gato ang hangyo sa swine growers from Jensan and other parts of Davao. You know, Davao province is a huge province. No? Davao del Norte, Compostela Valley, Davao Oriental, Davao del Sur. Lain po itong Davao Occidental. No? That's how huge Davao provinces are. So, ang kuan lugar is, kay free man sila, dapat pwede sila makasulod in other areas, which is right. Which is right. Kay di man sad pwedeng
lugar you have to balance here the constitutional rights against the limitations to those constitutional rights. Now, it is the right of everyone to do business and to move his products to other places within the country, subject only to compliance of laws and restrictions under public safety, public health, etc. Kana yung mga limitasyon. So, kanarugang atong mga kadalanan, atong highway, di ka na pwede nimo sirahan as if walay makasulod, no? Unless na ay lockdown. And lockdown is, simbako lugar, is predicated for reasons of public safety or public health, no? So muna ditas ang lugar nagangyo tong mga mga swine industry players down south kay ilang mga kliyente na ilang mga kliyente sa Visayas, na kliyente sa Cebu, na kliyente sa Leyte, na kliyente sa Samar. So problema nila is usaw nila pagpadala sa ilang mga produkto dito, ang ilang port of origin is Cagayan. Kay ang Davao wala na may barko karon. So mo ka na ang no? So mo agi pa sa Bukidnon, etc. So we had a good discussion. Siyempre, ang kuan lugar diha, ang consensus was pwede mag-create o kanang gitawag nga ASF free highway. Diha ra nimo pagion ng mga magdala og pork products, either for domestic market or including katong para sa Cebu, etc. Pero kanang mga sa Cebu, mga dagko naman ang mga vans, nalay appropriate marking. So naay number one, naay papel that clearly shows nga ASF free ang mga produkto. And number two, kana siya is simply for shipment. Pag abot din is Cagayan, dalos patalan, is-ship na is barko. So, bisan gani for distribution, di man dautan. Kay ASF free man, no? Pareho naman gyapo din sa ato. Kita din is Cagayan atong mga karne na may dagan din Bukidnon, may dagan sa Misamis Oriental, may dagan gikas Agusan, etc. Ang kuan na dia is, ang importante lang free siya sa ASF. So, kuan na lugar to kay ang mga negosyante, ang ila sa mga baboy gidagko na kayo. Na alkansi na sila. Na di sa nato gusto alkansi sila. So, kuan kini lugar ang I think in the next week or so, na may bagong circular that would define more clearly ang freedom of movement niining mga ASF-free pork products under specified terms and conditions. Thank you, Mayor. It's ang ba natong question ato rin, it is served sa Friday. Sige. Kaya ang DOST. Ay, sige. Mayor, salamat kayo sa ibang salamat sa Radyo Pilipinas. Salamat and may buntag sa tanan and of course have a nice week everyone. Nabati ninyo si Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno.